Mga igsuon, mga anak sa Dios. Sa akong panahon sa seminaryo, adunay usa ka classmate nga napagawas tungod kay nangulata siya sa iyang suod nga higala. Dako kaayo ang among katingala kay buutan man unta siya tan-awon. Apan usa ka adlaw na inangutanan nako unsa kuno ang iyang thesis. Ug among nahinumduman nga ang iyang thesis atong higayuna mahitungod sa love of neighbor. Sa likwaot kayo kay ang nagtuon og gugma sa isig ka tawo mao pay nangulata. Dito na mo nasabtan nga ang theory, no? Ang teorya lahi ra gyud sa practice. Ang paghisgot sa gugma sayon apan ang pagkinabuhi nini lisod. Ang iyang istorya nahimong pahimangno namo nga ang pagtuon dili igo kun walay pagbag-o sa kasing-kasing. Tinuod gyud niha nga nahitabo og hangtod karon nagdala gihapon ni og dako nga leksyon alang kanako. Maong wala gyud ni nako siya nalimtan. Sa ebanghelyo nato karon giusab ni Hesus ang atong pagsabot sa gugma. Dili lang kay higugmaon nato ang atong mga higala, kundi apil ang atong kaaway. Ang sukod sa gugma sa Kristiyanos dili limitado sa simpatiya kundi moabot hangtod sa pag-ampo alang sa nagpasakit nato. Unsa may mga pagtulunan nga atong makutlo karong adlaw? Unang punto, ang gugma sa Kristiyanos labaw pa sa natural nga pagbati. Mingon si Jesus, love your enemies and pray for those who persecute you. Matthew 5:44. Sa Binisaya pa, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug pag-ampo alang sa mga naglutos kaninyo. Bitaw, kini nga sugo supak sa instinct sa tao. Anuman tungod kay natural nga atong higugmaon ang mohigugma nato ug likayan ang nagpasakit. Apan ang Ginoo nagpakita nga ang amahan nagpasidlak sa adlaw sa maayo ug sa dautan. So ang gugma sa Dios walay pili. Kung gusto ta mahimong anak sa amahan, kinahanglan atong sundon ang iyang paagi sa paghigugma. Ang pag-ampo alang sa kaaway nga giuyunan, dili ni siya matawag nato nga giuyunan nato ang sayop. Ang pagpasaylo, pagpili nga dili magpabilin sa kasuko. Ang pagdumot makaguba sa sulod o makapait sa kinabuhi. Tanawan ninyo ng mga tao nga kanang bitter kayo ang ilang life. Daghang maangin nga mga sibilyan. Ang gugma nga gisugo ni Hesus usa ka desisyon nga buhaton matag adlaw. Sa Kwaresma gitawag kita sa pagtan-aw kung kinsa ang atong gitawag nga kaaway. Basin dili man gyud kaaway apan tawo lang nga nakasala batok kanato. Ang gugma sa Kristiyanos labaw pa sa natural nga pagbati. Ikaduhang punto, ang pagkahingpit mao ang pagkahingpit sa gugma. Mingon si Jesus, be perfect, therefore as your heavenly Father is perfect. Matthew 5:48. Sa Binisaya, busa magmahingpit kamo sama sa inyong amahan sa langit nga hingpit. Ang pagkahingpit nga gihiskutan dili kanang walay sayop nga performance. Kini pasabot pagkahamtong sa gugma nga walay pili. Ang mga maniningil sa buhis ug ang mga pagano makahigugma man usab sa ilang mga amigo ug mga amiga. Apan ang Kristiyanos gitawag sa mas taas nga status sa pagkinabuhi. Ang pagmahal sa dili angayan mao ang timaan sa tinuod nga pagtuo. Dili kini sayon apan posible pinaagi sa grasya. Ang Kwaresma panahon sa pagpraktis sa radikal nga gugma. Ang pagkahingpit mao ang pagkahingpit sa gugma. Story time. Niadtong 1981, naay assassination attempt kang Pope John Paul II. Maayo na lang gani kay wala gyud siya na puruhan. Ug human siya maulian, iyang gibisita ang iyang gunman nga ang pangalan si Mehmet Ali Agca didto sa prisuhan. Ug ang ilang hulagway nga nag-istorya sulod sa selda
nikatap sa tibuok kalibutan ug nakurat ang mga nakakita niini. Wala ni adto si Pope John Paul II aron manimalos kundi aron personal nga muhatag sa iyang pagpasaylo. Ang Santo Papa nagpakita nga ang ebanghelyo mahimong tinuod bisan sa pinakalisod nga kahintang. Daghang tao ang nakahilak kung natandog sa ilang pagkita. Ang kalibutan nakakita nga mas lawom gyud ay og dulot ang pagpasaylo kaysa bala. Ang pagbisita usa ka konkreto nga ehemplo sa love your enemies. Ang larawan ni Pope John Paul II ug sa iyang ganman nagpabiling simbolo sa gahom sa gugma. Kini nagpakita nga ang pagkahingpit mao ang pagmahal bisan sa nagpasakit. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang gugma nga gisugo ni Hesus dili sayon apan posible pinaagi sa grasya. Grasya ra gyud sa Dios. Himuon nato nga buhi ang atong giampo ug gisulti. Kung adunay kasakit sa imong dughan, ihatag ni sa Ginoo. Ang pagpasaylo dili sayon, mahuman dili sayon. Dili dayon ni mahuman sa usa ka adlaw apan mahimong sugdan karon. Ang Kwaresma panahon sa pagpraktis sa gugma nga walay pili. Ug sa matag misa, kita ginatudluan sa gugma nga naghalad sa kaugalingon. Sundon nato ang ehemplo ni Kristo nga nagpasaylo bisan sa krus. Sa pagmahal sa kaaway, mas makita nga anak kita sa amahan. Ug sa maong gugma, kita magkaduol sa pagkahingpit nga gitawag sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.